Sundo na guys. Naglaba ka gang? Wala ako nang laba. Kaya hindi ka nag-utos sa akin. Yan guys. Asa sa to, suguan pa dati ka. Ito video ko. Pali ito. Paano ko i-upload? Mahala ka dira. Ano? Dahil kwarta gang? Wala. Ito. Ate Marlene. Naglunga ka kanon gang? Ito na siya. Karne. Kami na good. Yan guys, uwi na kami guys. Sundo ako guys, aking honey babe. So sweet, my love. Yan. Uwi na kami. Alis na sundo ako. Mobi, tadi ako mamalik ko gulay gang. Okay. Dahaw sanahan. Here you take over the vlog.
Welcome to my vlog.